Diri sa Pagadian City, daghan gid kag pwede maistihan mga kabisaya, but I highly recommended Homewood Pension House kay aside sa barato, limpyo, dako pagid ilang room mga kabisaya within the city proper, tapos ang wifi kusog pagid kaayo. O grabe ka accommodating ang mga staff diri sa Homewood Pension House. Og atbang ra gid sila sa Breakthrough Cafe mga kabisaya. Anyways, pagka man mo check out mga kabisaya, isagid sa among itinerary for today ang muadto sa Santo Niño Cathedral Church, Pagadian City. Today is Sunday mga kabisaya, og dili gid pwede nga dili ta makahapit diri sa Santo Niño Cathedral Church. After sa mass mga kabisaya, gibugid kayo diri pud sa gawas kay para sa pud gyapon sa CDO nga daghan kay na maligya og klase-klase nga mga pagkaon. Og isa sa akong gitilawan kaning Palms Empanada and Tuna Pie nga grabe ka brato mga kabisaya, kay tag 15 pesos each. 15 pesos tuna pie. Ame? Tari ka buhat ya? Alam dito na oh. Taman kahapon ko ya. Chicken empanada 15 pesos kahapon. Lami po ang sauce ni kuya. Kung 5 kag 7 kabuk is 100 pesos. So makasave kag 5 pesos. Bali, ito 100. So kung mag-take out sa kada sa kay sauce nga pataban. Guys, dagan kay palaman. So wala sila yung physical store, every Sunday lang sila ga-display diri sa may gawa sa Cathedral Church. Pero pwede gid niyo sila, pwede mo mag-order through online, through Facebook page. So pwede niyo siya i-follow sa Facebook o mag-order mo dito sa Facebook sa Palms Empanada. Namiss kayo ng sauce. Our last stop here sa Pagadian City kay ang Breakthrough Cafe mga kabisaya, nga duol ra pud kay ni siya sa Homewood Pension House nga akong gistihan. Anyways, kabalo mga kabisaya kung makaani mo di sa Breakthrough Cafe, grabe mura bitog naka sa other dimension. Thailand inspired ang atake silang design di sa Breakthrough Cafe mga kabisaya. Og dili jud pwede nga dili ta makahapit mga kabisaya before man lang ta mularga pabalik si DO. Isa yung bestseller sa hot coffee. Bestseller na to for hot coffee, ma'am, is caramel macchiato and breakthrough latte. Breakthrough latte, wala siya sa signature coffee. Okay. Just like a Spanish latte. Ay, I love it. Kana ako Tapos how about the fruit shake? Available ang flavor sa avocado? Yes, available. Okay. Sige na mo Aside sa coffee o other drinks nga gina-offer nila diri sa Breakthrough Cafe mga kabisaya, ga-offer pud silang mga short orders nga kayang-kaya ra pud sa atong bulsa. O grabe gid kay ko ka-amaze sa ilang design diri sa Breakthrough Cafe mga kabisaya. Mura bitog kana bitong naka sa other dimension, naka sa other country, naka sa other city, or murag naka sa Siargao vibes, mag inana bitaw murag di na ko ma-explain. Kaning Breakthrough Cafe mga kabisaya, gaatbang lang gid sila sa Homewood Pension House. Munang pag-abot na mo gahapon sa Pagadian, isa gining breakthrough sa na-highlight sa akong mga mata no nga gusto jud ko mo anhiunta, but since kay gaatbang lang lagi sila sa Homewood, munang anak ko paggabi na lang namo na siya i-try. But sad to say, close na mo sila as early as 9 PM mga kabisaya. Same gyapon sa nitabo sa Payag Barbecue nga 9 PM gyapon sila nag-close. Guys, nami sa Breakthrough Cafe diri sa Pagadian City, o grabe kanindot nga cafe mga kabisaya kay Thailand inspired nga design. So grabe ka unique guys, grabe kanindot. Nakag naka sa Siargao vibes or wag native nga. So di ka kasabot, pero grabe kanindot guys.
Kumi, Kuzi. Tapos grabe ka, barato ra pud ang ilang kape diri. And then before mi mularga pauli, dili gid pwede nga dili ta mahapit diri sa Breakthrough Cafe. Thank you. Ay, Breakthrough latte. thank you. Og mo niya mong gi-order mga kabisaya ang ilang signature coffee nga Breakthrough Latte og avocado shake. So guys, ito nyo ang Breakthrough Latte nila. Mudo ni ilang Spanish latte diri sa Breakthrough Cafe nila. So lami siya kay dili ki siya sweet. I-try ginin nyo ang Breakthrough Latte diri sa Breakthrough Cafe nila kay 119 pesos only o very worth the price good. Lami kay siya mga kabisaya. In fairness lami lang fruit shakes kay fresh fruits silang gigamit. Mga kabisaya, if you're in Pagadian City and if you're looking for a place nga nindot istihan, nindot tambayan o nindot mag-chill, nindot mag-alone, ani na mo diri sa Breakthrough Cafe. Aside sa nindot kay ambience ang Breakthrough Cafe mga kabisaya, dili pud kabalakan ang price kay kayang-kaya ra pud sa atong mga bulsa. And there you have it mga kabisaya, ug mo na nahitabo sa akong last 3 hours stay sa Pagadian City, and I must say mubalik jud ko Pagadian City. Bye everyone.